service. Maayong buntag kaninyo diha. Okay, kwaon nato ang inyong mga cellphones, ang inyong iPad. Ayaw kalimot sa pag-share ninyo ng online service sa atong mga kaila, atong relatives, bisan pa katong anaa sa abroad. Okay? Ato silang pambiton sa maayong balita sa atong Ginoong Diyos, o aron sila makauban kanato diri sa pagdaig o pagsimba sa atong buhi nga Diyos. Tanan mayon og amen. Amen. Okay? Salamat sa Ginoo. Again, this is another day nga gihatag niya kanato. Pagampog kita, pamahan among langit nun. Salamat kaayo Lord, iniging gayon nga gihatag nimo kanamo. Lord, buhi ka, maayo ka. Lord, wag yung ka nipakyas namo Ginoo. Ug niining kabuntagon kami nagdala sa among mga kasing-kasing, mga puno sa pasalamat. Tungod kay wag yung ka nipakyas kanamo Ginoong Diyos. Ug karong buntaga kami magasimba, magadaig, magahimaya. Lord, dawata ang among mga pagdaig, ang among pagsyagit, ang among pagsingit, ang among pagsayaw, ang among paghatag ug himaya niya kanimo. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Tanan mo iunod. Amen. Amen. Manindog mo mga kaigsunan sa inyong balay. Manindog
higpit na kalipay, matagal higpit na kalipay, pagkaksun mo, ikaw ang akong gitinguha,
dito ang spiritual revival, no? So una, Jerusalem, ang kalinaw sa Jerusalem. Kaduha, spiritual revival. Ikatulo, kayuhan sa mga masakiton. Ang Diyos nato ang gamhanan, ingon siya iyang ipadala iyang pulong aron sa paghatag sa kayuhan. Ampo nato, idala nato sila sa atong mga pag-ampo. Kung aduna kay nailhan, bawaan nga masakiton, i-appeal nato pag-ampo sila. I-appeal sa nato pag-ampo si Sister Lilian Bumanlag. Unya kaupati economic recovery. Ingon ang salmo, bulahan ng nasod ng ilang Diyos mao ang Ginoo. Ampo nato ang atong Pilipinas buluhod diha tubangan sa Ginoo niya. Kalima, atong mga personal nga panginahanglanon. Kaluwasan sa atong mga miyembro sa pamilya sa Acts 16:31 unya kung ikaw adunay mga panginahanglanon, dad-a ka na sa pag-ampo diha sa tubangan sa atong Ginoong Dios. Okay? So una, Jerusalem. Ikaduha, mao ang spiritual revival. Katulo, healing sa mga masakiton, kaupat, economic recovery, ug ang personal nato nga panginahanglanon. Sige, atong itaas ang atong mga tingog diha sa atong Ginoong Dios. Ginoo, aniya kami sa imong atubangan. Lord, aduna kami pagtuo, pagsalig nga ikaw, ang Diyos nga maminaw sa mga pag-ampo sa imong mga katawan, Lord. Kung kami mag-aampo, yun sa imong kabubuton, ikaw magadungog gayon, Ginoo. Kung ikaw magatagpo, Lord. Among kidala sa pag-ampo ang Jerusalem. Father, nga ikaw, ang kanunay magaprotect niini. Ikaw, Lord, ang magapalipot niini, Ginoo, o magabuntog sa mga kaaway sa Jerusalem. Lord, among pamulong ang kalinaw, Lord God, alang sa Jerusalem. At agi og wisdom, O Father, ang mga liderato sa Jerusalem. Thank you, Lord, ikaw magapanalangin niini ang imong mga mata kanunay nga nagatutok sa imong nasod, O God. Lord, we speak blessings to the nation of Israel. Father, gidala sa namong pag-ampo ang spiritual revival. Labi na sa mga kanasuran, Lord, bisan pa sa Pilipinas o sa Cebu, sa Sugbo, O God. Lord, ingon ka nga sa mga katapusang adlaw, ipupo nimo ang imong palang espiritu like never before, God. Among giampo ang spiritual revival. Gamiton nimo ang pandemic nga mga katawhan mo duol diha kanimo, Lord. Maginulsol sa mga kasalanan. O Lord, adunay spiritual revival. Magasugod Ginoo sa imong kasimbahanan. Father, we ask you, Lord, let our hearts be free. Let our hearts be revived, O God. Ang imong balang espiritu imong ipupo like never before, O God. Nabisan pa ang among mga kanakan, ang kabanat-batanunan, Ginoo. Father, that they're going to see visions. They will prophesy, God. Ang mga katigulangan, Lord, that they will dream dreams. Ginoo, gidala sa namo sa pag-ampo, Lord, ang mga adunay sakit, ang mga masakiton, Lord, ingon ka nga imo nagipadala ang imong pulong aron sa pag-ayo, God. Father, sa mga lapod ni Kristo, Lord, adunay kaayuhan, makapatunog kaayuhan ang mga katawhan, God. Among giampo ang among mga kailang adunay sakit, O God. Father, adunay balatian, adunay cancer, adunay sakit sa baga, sakit sa tinae, sakit, O God, sa kasing-kasing, o ubang portion, ubang parte sa kinabuhi, O Father. Among gidala si Sister Lilian karon, Lord, adunay colon cancer. Salamat, Lord, nga sa lapod ni Kristo, ikaw nag-aayo ka niya, Ginoo. At lagi siya og kusog. Bisan pa ang mga miyembro sa pamilya, Lord God, nga nag-atiman. At lagi sila og kusog. At lagi sila encouragement, O God. Lord, ang kalinaw, mauban kanila, Ginoo. Ang imong kusog, ang imong kalipay, ana silang kasing-kasing tungod ang imong kalipay. Mauban ang ilang kusog, O God. Father, ginala sa namong pag-ampo ang economic recovery sa among nasod. Let our nation bow down before you, God. Lord, yailon ka nga ikaw ang Diyos, gamhanan, o Lord, og way lain, Panginoon. Salamat kayo, Lord, bisan pa sa imong mga katawhan. Panalanginan nimo imong mga katawhan, Lord. Father, ang nawadag trabaho, makakita silang mas maayong mga trabaho. Lord, ang mga nagsuffer silang negosyo, thank you, Lord, sa imong wisdom, sa imong guidance, O God, sa imong favor. Ikaw mag-a-upgrade mga pultahan like never before, O God. Father, bless your people. Your wisdom
people, God. Give witty inventions, so Father. Amo sa ginala ang among mga personal nga panginahanglanon. Lord, kaluwasan sa among mga panimalay na sila magalagad diha kanimo Ginoong Diyos. Father, tanan ng miyembro sa panimalay, ang among mga anak, mga igsoon, mga auntie, mga ig-agaw o God. Lord, among ginala sa pag-ampo. Iampo na mo, Lord, ang ilang kaluwasan. Father, salamat kayo, Lord. Ingon ka, kami mo dawat kanimo, kami, ug ang among tibok panay maluwas. Father, we pray and we ask you, O Lord God, that you would just use us, O Father, to reach out to them. Salamat, Lord God, sa kaluwasan. Salamat kaayo, Ginoo, kaluwasan sa among mga miyembro sa panimalay. Bisan pa sa mga kauban namo sa trabaho, Lord. Among mga kasilinganan, O God. Thank you, Lord. Kinamang po sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo yung onog. Amen. Sige, salamat atong pagpakan ng atong Ginoong Diyos. Sige, magalingkod na ang tanan. Atong kuhaon ng atong ballpen o atong notebook. Padayon kitang magmatetes. Mahimong mga tinunan ni Ginoong Jesus, mga disciples of Jesus Christ, mga estudyante, mga pupil, mga learners. Mao kana ang but pasabot sa pulong nga matetes. Okay? So atong isulat ang mga butang nga ipadayag sa balaang espiritu sa atong kasing-kasing. Atong abrihan sa Ecclesiastes 11 verses 1 to 2. 11, 1 hangtod 2. Ecclesiastes 11, 1 hangtod 2. Salamat sa Ginoo, amen. After 6 months, nagkita na gyud ta usab. Naingon mo, hala na puti ang buhok ni Pastora. Kita mo itong movie nga 10 Commandments. Si Moses dito sa bukid 40 days and 40 nights. Pagkanaog niya, naunsay ang buhok, naputi sa glory sa Ginoo. Mao na nahitabo sa 6 months mata nagkita. Amen. Okay. Ecclesiastes 11:1 to 2, ipamatigayon ang imong salapi ngadto sa gawas aron makaganansya ka. Ipamatigayon kini sa daghang dapit kay dili mo man matagna ang dautan nga mahitabo kanimo dinhi niinining kalibot niining kalibutana. Okay, nausab manggod ni oy usahay kining iPad mo usab sa Binisaya. Okay, katalagman nga wa ka kahibalo niining kalibutana. Okay, naagi katalagban mo abot. While we are here in the earth, adun nagi katalagman. Dili na nato ikatinga. Mao na ingon ang Biblia nga padayon kas pagmatigayon. Padayon ka sa pagpamatigayon. Meaning, so, cast your bread upon the waters. Padayon ka sa pagpamatigayon. Ayaw hunong. Ayaw hunong sa pananom. Wa kakibaw unsay maabot sa future. Pero ang imong pagpananom karon mahimo ka ng preparation para sa future. Okay, so di naman yun naangay katingala kay hisgutan naman na ni Ginoong Jesus nga in the last days magkalisod-lisod gyud ang kalibutan. Pero usa sa pamaagi nga ikaw maproteksyonan o ikaw mapanalanginan sa panahon sa katalagman, mao ang kanunay nga pagtanom o pagkahadalag himaya diya sa atong Ginoong Dios. O ang tanan nga matinud-an diya sa Ginoo moingon og amen. Okay, so padayon ka mo pagdala sa kapulo ug inyong mga hala diya sa Ginoo, ang inyong mga gipangsaad. Okay, inyong gipanaad diya sa Ginoo tumanon gyud na nato. Bisag unsa pa kalisod, ingon ang atong teksto sa miaging Domingo nga akon gi-separate ang balaan nga portion which is
ang portion sa Ginoo. Okay? So karon po nga dagtanaw kamo sa online service atong mga kauban nato sa pagsimba sa online service. Kung ikaw nagakaon sa espirituhanong bahin, pinaagi sa Praise Cathedral, kinalang mag-imong dadon ang ikapulo diha sa balay kundiin ikaw nagakuha o balay tipiganan. Kung ikaw na panalanginan sa ministry sa Praise Cathedral, bisan pag anaa ka sa layong dapit, aduna ka sa abroad, pero nahimo nimo nga simbahan ang Praise Cathedral, amo kamong gidasig nga imo sang gihapon ihatag ang imong ikapulo dadon diha or di man ninyo madala ipadala pinagi sa atong online banking. Okay? O katong mga digital naman ron. So bisan pa katong naa sa gawas sa Pilipinas nga nagsimba sa pinaagi sa Praise Cathedral nga ministry, amo kamong giawhag nga tumanon nato ang mando sa Ginoon Dios na ay bank account inyo ra kanang ipadala. O kamong naay mga relatives nga nagsimba diri sa Praise Cathedral, dasiga sad sila, tudloi sila nga magdala sa ilang ikapulo o ilang mga halad diha sa balay tipiganan para sila maproteksyonan sa atong Ginoong Dios o para sad sila mapanalanginan. Og tanang gipanalanginan sa Ginoo mingon og amen. How many of you will do that? Yan ang buhaton. Amen. Okay? Kung nakagi-disciple, tudloi sila. Tudloi unsaon sila makabaton o panalangin diha sa Ginoon Dios. Okay? Sige, dili na mumutindog. Nare box, magsugod dito sa likod. Inyo rang i-drop ang inyong ang ikapulog, inyong mga hala diha sa Ginoo. Unya, in doing that, believe nga ang pulong, ang saad sa Ginoo matuman gayud sa inyong kinabuhi. Amen? Ampota, Ginoong Diyos, salamat kaayo God. Ikaw ang source sa tanan. Ikaw ang tag-iya sa among mga kabtangan. Ikaw ang tag-iya sa among kusog, sa among kinabuhi. Bisan pa sa among mga pagmatigayon, Lord, sa among trabaho, sa among mga negosyo. O ganiya kami, Lord, nagdala sa imong kapulo o among mga halad. O bisan pa katong anaa sa online services. Lord, sa ilang pagpadala sa imong ikapulog ilang mga halad, akong gideklara ang imong panalangin, Ginoo. Lord, nga ang imong mga saad alang sa tao nga nagpasidungog kanimo pinaagi sa ikapulog mga saad, imo gayong tumanon sa tagsa-tagsa kanamo, Ginoo. Abri ang kalangitan alang ka sa kada usa kanamo, O Dios. Lord, salamat imong panalanginan ang among mga pagabuhaton. Salamat kayo, Lord, nga ang among mga sudlanan. Lord, imo gayon ning punon nga mag-aawas-awas pagayod. Ikaw magabadlong sa peste, ikaw magabadlong, Ginoo, sa maglamoy sa among mga bahandi o sa among mga kabtangan. Salamat kayo, Lord. Magapuyo kami nga adunay kadagaya, adunay abundansya. Tungod kay ikaw man ang Diyos nga naa kanamo, ikaw ang nagaprotect o nagabless sa kada usa kanamo. Dawat ta kini sa ngalan ni Jesus. Og tanan mingonog. Amen. Amen. Good morning, PZ Girl. Here's some of the ways you can give your tithes and offering to the Lord. You can give your offerings to our BPI account. Or you can drop it off at church. Never forget, the Lord loves a cheerful giver. So set your heart right before you give. Have a good day and God bless.
Mayong gabi, ay mayong buntag sa inyong tanan. Um, I know that, do you know that each and every one of us, we all know in our hearts that we have our own plans. And sometimes we are frustrated that why our plans, our goals doesn't come true, no? But I just want you to remember that God's plan is much better than yours.
Basta ato microphone gi pandemic nag-isolate. Hello. Katong mga naay kaigsuunan, kahigalaan o mga uyuan nga naa sa gawa sa nasod, among nabatyagan nga mauni ang kahigayunan nga ato silang makuyog sa panimbahon kay wala na may gitawag nato nga borders nga makalimitar sa atong pag-awhag, pagdasig sa ila ngadto sa pagsimba sa Ginoo. Hilabihan kadtong mga ig-agaw nato nga atong matawag nga gipangmingaw og sugbuhanon nga panimbahon. Ato silang dasigon, ato silang awhagon nga makigiusa kanato paagi sa Facebook Live. Of course no, katong naa sa Dubai lahi ang oras, ang naa sa China lahi ang oras, ang sa Amerika lahi pud ang West Coast ug ang East Coast. Pero ihatag lamang gyapon nato ang atong oras aron ilang magam-an og paagi kung makatambong ba sila o dili o ilabang ma-review. Mabalikan ba nila sa gitawag nato nga replay o mapakita nila sa Facebook kay nakapost naman na. Unya pagkagabi, kay Rono, Domingo sa buntag, pagkagabi ana, ma-upload na sa YouTube. Ato pang gitan-aw kung ma-simulcast ba nato ang YouTube ug Facebook. Sa pagkakaron, dili pa kaya as last week nga idungan. I thought kaya na pero dili pa kuno. So we hope by next week atong madungan ang YouTube ug ang Facebook Live. So, muhangyo ta sa mga kahigalaan nga naay ig-agaw, relative, amigo, amiga, naagawas sa Cebu. Posibleng taga-Argao, posibleng na taga San Francisco, Camotes, o San Francisco sa US, o asa man silang dapita, atong gamiton ang kahigayunan nga ato silang maimbitahan sa panimbahon. Ug ang tanang naay kaila nga naas abroad mosulti og amen. Igsuon atong katungod og responsibilidad ang pagpakaylap sa maayong balita. Dili ni obligasyon lamang sa mga gitawag sa Dios, sa gitawag nato nga full-time ministers, apan tanan nga naluwas sa Dios sa iyang kamatayon sa krus, gihatagang kitag tahas nga atong isulti, atong i-share ang atong nakaplagang grasyas Ginoo. So dili gyud ni nato mahimo nga iato-ato ra. Mao nang every believer is a disciple maker. Ang matag magtutuo gikinahanglang magmatuto og laing tao. Walay gihatag ang Dios sa ato nga para ato alang. Ang gihatag sa Ginoo nato para gyud na i-share. Ang gugma para i-share, ang pagpasaylo para i-share, ang bahandi para na i-share. Wala gyud na atong matawag nga para lang atoa. Tanang paghatag sa Dios kanato aron kana atong i-share sa laing tao. Ing na imong tapad, hinumdumi ang imong igagaw. Katungwa na nimo gi abi-abihag balik. Mahimo batang mamalihog lang no murag dagantang salang-salang nga siya. Katong naa sa likod ba nga paborito kay ninyo ng naa sa likod. Pwede bang balhin mo diri sa atubangan para lang dili ta murag way tao. So palihog lang maghuwa ta samtang ilang gi try og fix ang microphone. Ilan ning praise God. Thank you Lord. Hello. Hello microphone. Samtang gabalhin ta. Hello. Okay, salamat sa pagsabot. Salamat salamat ato maigsuon. Nga gikan pa sa Tayud, Liluan, US of A. Okay. Salamat sa Ginoo. Nagpadayon kita karon igsuon kami sa atubangan, ginahanglanon namong tangtangon ng face mask para maklaro among tingog. Unya layo pud mi sa inyo so ayaw mo kabalaka. Pero
Pero the moment mo naog mi diri, require na mo ibalik yun ang face mask o face shield kung gikinahanglan. Especially kung makikistorya na mo o isig katao. Gikinahanglanon kung maduol mo nga naay posibilidad nga mo share ang imong laway, itago dayon, tipigi ang imong kaugalingon. Amen? Pero sa amo diri, kay layo man mi sa inyo, among giobserbahan, gilantaw nga okay ra. Kay ang tanang kasimbahanan sa among nakita nga layo sa ilang unang row, wala na lang sila gagamit og face mask o gi-advise naman sad nga okay ra, provided nga dili ta maka-infect. Pero sa ubos, mamalihog yun ta, no? Ayaw yun na ninyo isalikway ang mga protocols kay sa pagkakaroon mauna ang atong proteksyon kung naamay mga dili angay nga hangin ang suroy-suroy. Ug ang tanang gipanalanginan sa Dios mosulti og kisa maning naa sa atong control room palihog i-check ang atong okay na, correct na ng atong oras, on time na siya kaning atong clock kay basig okay, pareha, okay, good. Nagsugod kita last week sa atong pagtuki bahin sa The Anatomy of Sin. Ang pagtanaw nato, pagtuki sa mga background music nga atong nadungog bahin sa kasalanan. Dili ni usa ka pagtuon para atong tan-awon ng isig katawo nga dautan. Wala ni tinguha nga upatigbabaw ang atong murag pagkamas maayo sa laing tao. Naay tulo ka rason nga nung ato ning gitan-aw ug ako ning usa-usahon para lang maklaro gayod. Una sa tanan nga nung ato ning gitan-aw kay naay pandemya. Naay naghatag og atong matawag nga kadaot sa atong kahimtang. Naay gitawag nga pagpukan ang yawa sa atong kinabuhi. Ang usa sa rason nga nung kita naigo o maigo o magpabilin bisag way pandemya maigo sa kalisdanan tungod kay ang yawa ni anhi aron mangawat mo patay o mulaglag. Ang tanang naay labot sa kalaglagan, kamatayon ug ang pagpangawat gikan kana sa yawa ingon pa ang Biblia. Ug tungod niya na dili nato nga mga Kristohanon pasagdan nga ang yawa basta-basta na lamang mupukan kanato ug himuon ta niyang punching bag. Ang usa sa timailhan nga ang Kristohanon nakasukol sa yawa nga wala siya matandog sa yawa sa kahigayunan nga naagyoy pagpukan ug mapasalamaton kita nga ang Ginoo wala ni sipyat sa iyang mga giya, wala sa nisipyat sa iyang pagpahinumdum ug hilabihan ang iyang saa dili mo balik niya nga walay kapuslanan. Ug tungod niya na ang tumong una ka tumong gyud nato nganong gusto kitang makasabot sa anatomy of sin is to please the Lord aron atong mahatagan o ang Dios og pahalipay. Ingon sa Ecclesiastes 2:26, kadtong gikamutan sa Dios mudagugdog ang langit. Okay. Kadtong gikahimutan sa Dios hatagan niya og kaalam, kahibalo og kalipay. Apan ang alaot nga mga makasasa patrabahoon niya og magtigom sila aron ang ilang hinaguan ihatag ngadto sa gikahimutan sa Dios. So ang pagpaabot sa Ginoo kanato sa sakto nga pangunahuna mao nga kung ikaw nakapahimuot sa Ginoo, ang mga makasasa patrabahon sa Dios aron usa ka adlaw ang ilang natigom nga bahandi ila kuno nang itunol ngadto sa gikahimutan sa Ginoo. Ug kadtong mga tao nga nagpahimuot sa Dios hatagan sila og kaalam, kalinaw ug kahibalo. Kining mga saad sa Ginoo igsuon dili ni aron lamang naatay madungog. Kini gisulti sa Biblia, gidokumento, gihanay aron atong mahinumduman nga bisan unsang kalisdanan ang Dios dili mo pakyas. Ug tanan nga nagsalig sa Ginoo mosulti og ang pandemya ang tumong niini ang pagdaot sa tao. Apan salamat sa Ginoo anaa siya giya mo na atong gitun-an ang
ang anatomy of sin to strengthen our resolve nga dili nato hatagan ang yawa nga makasud sa atong kinabuhi kay mauna ang pultahan aron siya mang-ut-ut, mudaot ug muhatag og kalaglagan. Taga kay ang background ng mga panahon na, no? Resulta siguro ni pandemya. Pero sige lang, ang importante mahalaga nga makadungog ta sa pulong sa Dios. So ang una sa rason tanan pahimutan ng Ginoo aron way yawa nga makapukan kanato. Walay yawa nga makakuha sa iyang saad, walay yawa makadaot sa atong banay, walay yawa ang makapalaglag sa atong kahimtang. Gusto ta nga ang sa walay luna sa atong kasing-kasing. Now dilibot pasabot nga walay temptasyon naa. Pero mas madaugon ka tungod kay nahibaw ka sa angay nga buhaton sa pag-abot sa tentasyon sa yawa. Ug mauna ang atong paningkamot. Ang atong tumong, tan-awon ang atong kaugalingon, dili ang laing tao. Dali ra man gud na mo tan-aw og laing tao no, mo rason ta, pero ang gustos Ginoo lantaw nato ang atong kaugalingon. Ug mao na ang tumong aron atong mapahimutan ang Ginoo. Ikaduhang rason, atong gihatagan og lantaw ang atong kaugalingon. Gihatagan nato kung sa ang atong kaugalingon. Paglantaw, we focus on ourselves. Kaya ba kaigsuon ang pagpakasala, ang kung gikan nas gawas, panintal ng ila. Pero ikaw na gilang ang inisgutan, ikaw ang mugama og desisyon to fight it out, change the way you think, and win over the temptation against sin. So naagyud nimo ang angay sabton mo nang when we talk about sin, magisgod galing tag kasalanan, ang atong lantawon dili laing tao, atong kaugalingon. Kay mao may tumong sa yawa nga makasa tas Dios. Ug mao nga ang atong tumong atong balikan nga kita ang planong atakihon sa yawa. Mao na ang atong lantaw dili laing tao, atong kaugalingon. Naminaw ba ta sa Dios? Ato bang gipamalandungan? Nasabtan ba nato ang pamaagi sa yawa? Aron ato siyang mabantayan nga dili ta mapukan sa yawa. Ug mao ni ingon ng Galatia 5:19 ang mga matawag natong lawas nung kasalanan. Now ako ning basahon diretso usa tungod kay I'd like us to know that sin is clearly identified in the Bible. Wala ni ingon nga murag dili pa kayo klaro, murag naas taliwa, walay taliwa, itom-itom, puti-puti, walay ingon nga gray area pag-abot sa og sakto. Ingon sa Galatia 5:19-21, sayon kaayo sa pag-ila, sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, sa pagbiningkilay, sa kasina, kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog. Uy, naapil man. O, apil ka di ay. O sa pagkaon sa igsoon? Pastor, di man ko may namugbel. Tubara man ang akmo. Di man ni makalanag. Bitaw, tingog pa lang nimo, klaro na. So, ingon diri, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sa sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Bisag kapila pa ka mudawat sa Ginoong Hesus nga Lord, gidawat ka na akong Dios ug personal nga manluwas. Kung kada adlaw po kang mubalik sa imong kasalanan, wa kay luna sa gingharian sa Dios. Ang pag-ampo sa Ginoo nga dawaton siya, dili na siya kuan igsuon, dili na siya a stairway to heaven. Dili na siya pag-ampo nga gate pass nimo sa langit. Tinuod, di na masugod ang imong langit nun nga kinabuhi. Pero kung imo ra nang gigamit para ingon nga ikaw nakaampo, igsuon pagmat mo na pod, dili pod nimo mabuang-buangan ang Ginoo. Dili pod nimo mapatuyangan ang Ginoo.
nahibaw ang Ginoo sa tanan. Munang ingon siya kaning mga tao nga nagpabilin ing nani, akong basahon balik ka, base lang na imo sipyat. Sayon kaayo pagila sa buhat nga tawhanong kinaiya, makita kini diha sa salawayong pakigilawas, hugaw og hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios, pagpamarang, makita usab kini sa pinagdinumtanay, panagbingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidanan ko kamo karon sa sama akong gihimo kaniadto ang magbuhat niining mga butanga, walay luna, walay dapit sa gingharian sa Dios. So ang ikaduhang rason nga magbaylo tagmay kay naayo na. Amen. Amen. Brad, salamat. Salamat sa Ginoo. Kay kung ana maguna kong hawiran, dili ko kawarawara ba? Kani nani makawarawara man ko, so ako na lang gining kamiton. So, iyon diri nga ang unang rason para kuno atong pahimutan ng Ginoo ug ang Dios mo panalangin kanato. Ikaduha, ang atong paglantaw sa atong kaugalingon. Ang problema mo gud nato sa atong relasyon, no? Nagtan-aw ta sa sayop sa isig katao, pero wa gyud nato ilabihang hatagan og dakong importansya ang atong kaugalingon. Mo nang daghang panagbingkilay ang nagpadayon tungod kay gitan-aw nila sayop tong imong kasturya, pero wa gyud nimo lantaw ang imong kaugalingon. Mao na nga ang atong tumong sa pagtuki susama sa gisulti sa Biblia, ang atong paglantaw sa atong kaugalingon nga dili kita mapukan sa kasalanan. Og giklaro sa Biblia ang mga lihok sa yawa nga makadaot sa atong pagkakristuhanon. Ikatulong rason, ako lang gibalik no, unang rason, mao ni ang pagpahimuot sa Ginoo. Ikaduha, paglantaw sa atong kaugalingon. Ang ikatulo, mao nga dili kita mo kundinar og isig katao. Dili ini antumo nga nung nagtuon kita nga makahibaw taon sa isakto ug sayo para iduot nato ang laing tao, dili. Kay kung imong iduot ang laing tao, nakasa lang gihapon ka, nagpakasa lang gihapon ka, nagbuhat lang gihapon ka sa kasalanan nga gitawag sa Biblia. Atong naindumduman nga ang pagpakasala mao na ang dili pag-igo sa sakto, dili ang pagbuhat sa angay nga pagabuhaton. So giklaro ni sa Biblia igsuon nga dili pagkundinar ang rason. Sa laing tao mo nang ang focus atong kaugalingon yun. Ako gining balik-balikan kay kani man kun maghisgot ta kasalanan, dali kay sa atong utok mulan to kinsa to nakasa. Pero imong nalimtan nga apil pug ka sa katawhan nga giatake sa yawa. Lucas 6:27 ngadto sa 36. Lucas 6:27 ngadto sa 36, panalangini ang mutunglo kaninyo ug pagampo kamo alang sa mga nagdaog-daog ninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas para pareho na siyang cute. Awa na siya, ako na. Para pareho na siyang puwa-puwa. O kung adunay muilog sa inyong kupo, ihatag usab ang inyong sinina. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo o kung may mukuha sa inyong butang, ayaw kinig bawia. Buhatan ngadto sa mga tao ang gusto ninyong buhaton nila nga kaninyo. Kung mauray higugmao ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasa makahigugma ni adto nga nahingugma ni atong nahigugma lamang kanila. O kung mauray buhatan ninyong maayo katong nagbuhat kaninyong maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin, bisan ang makasasa nagbuhat pod ni ana. O kung mauray inyong pahulamon katong inyong gituhuan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasa magpahulam man ngadto sa mga makasasala, ug magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway. Tawag anang mga kaaway katong nangutang nga wa mo bayad.
Mayong buntag. Dagrabang naningil na ko ron, kaya ako kubayad. Okay. Ingon ng Biblia, pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran, kay ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat. Ug kamo mahimong mga anak sa labing halang-don nga Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo sa mga maluluyon ng inyong amahan. So gipakita sa Biblia igsuon nga ang atong tumong dili gyud ang laing tao nga mabaslan o makapahimulos ta, kundi ang atong tumong nga dili ta mo daot, muot-ot, magduot sa bisan kinsang tao apan gamito ng kahigayunan. Kung nakautang sila, wa pa sila kabayad, ampuy lang yun, panalangini, aron makabayad sila o himuig mga maayong binuhatan, aron mabati nila ang panginahanglanon sa pagtagbo sa ila pong obligasyon. Lucas 6:37, niya muambak ta sa 41:42. Lucas 6:37, nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isig katao, ani ambak na ko sa 41. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mga mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katao, ambi ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa troso. Kabay pa ng troso no, bada ko man na maghikan man sa puste. Kanang gamit ron sa bukid sa Danau. Wala na may beko dito sa bukid sa Mindanao, ang gamit dito mga troso naman lamang. Ingon diri nga ambi kay kuhaon ang imong puling nga wala ka may gani kakita sa troso nga ana sa imong kaugalingong mga mata. Tig pakaaron ingnon. Kuhaa usa ang troso nga ana sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. So atong balik-balikan tulo ka rason. Una, ang tumong nato himayaon ng Ginoo. Ang gusto nato ang Dios mapahimutan sa atong kinabuhi ug ang yawa di makasud aron mapuka na atong kinabuhi. Atong proteksyonan ang atong kaugalingon sa mga pandaot sa yawa aron dili siya apukan kanato ug ang Dios mahimuot. Ikaduha, ang atong tumong mao nga ang paglantaw sa atong kaugalingon, dili sa laing tao, dili nato tan-awon ang sa ubang mga katawan, kundi ang atong kaugalingong pagtubag sa mga panintal sa yawa, sa pagkasuko, sa kanang gibasa nako sa Galacia 5:19 nga kinaiyaha. Ug ikatulong rason mao nga ang gusto nato nga matabangan ang mga tao, dili ikundinar ang mga tao, dili pagpukan sa ila, pagpanimalos. Ang Dios ray nahibalo sa saktong paghusga, paghukom sa mga taong makasasala. Pero kung ikaw ug ako ang pangutanon, ang atong tumong unsaon nato paglig-on sa atong kaugalingon aron ang Dios mahimaya gayod sa atong kadaadlaw nga pagpuyo. So ako nang balik-balikon ang tulo ka rason. Una, unsa to? Pahimuot sa Ginoo, ikaduha. Paglantaw sa atong kaugalingon, ikatulo. Ang dili pagduot sa isig katao. Muni ang atong pagtuon, igsuon, nag-focus gyud ta sa atong gitawag nga kaugalingong pagtan-aw sa kahimtang sa atong kinabuhi. Dili sa laing tao. Ang atong pagtuki sa pulong sa Dios aron kita mahimo nga alagad sa Ginoo ug makatabang sa laing tao pinaagi sa atong mga nakatunan sa atong kaugalingon. Gitawag nato nga the anatomy of sin, kay atong gustong tukion giunsa magyud sa yawa pagsud kanato. Daghan kong mga gilantaw, pagtuki, pagtuon, pagbasag mga libro igsuon, malingaw kano kay daghang mga pangutana nga mapangutana gyud. Like pangutana sa usa nga asa man gyud gikan ang pangunahuna sa pagpakasala sa unang kasalanan katong naa pa si Lucifer at tubangan sa Dios. Kay wala man untay sala atong panahona, pero ngano mang nitungha man ang kasalanan. You know, how has the enemy entered in the realm of the presence of God? Makalingaw nga mga pangutana, nganong ang babae man ang gigamit sa yawa sa pagpakasala sa tibuok kalibutan. Unsa may role sa bana, daghang mga pangutana. Pero ang atong lantawon igsuon, ang mga pulong sa Ginoo nga musaysay sa pagsud sa sala sa atong kinabuhi ug atong bantayan aron makasabot gyud ta nganong inini. Amen. Okay, so atong sugdan sa una,
Ang paagi sa yawa, ang pangagi sa sala, pagsud sa ato. Ang pag-agi sa sala, pagsulod ka nato. Santiago 1:14, 15. Santiago Kapitulo 1:14, 15. Santiago is James. Kita na po na ako, nagnilingi ay sila. Usa na Santiago? James. Oh. Dungay na natong inisgutan. Ambot nung anong ang James, di man Jaime. Natural man na sa ato, di ba? Pagkuhan Jaime magyudayon, pero James magyud ni siya. Santiago. Kung sa isulti, apan ang matag usa matintal, kung siya mabitik, madala sa iyang kaugalingong tinguha, o kaning tinguhaa, kung manganak na siya, makapanganak og sala, o ang sala, pag mutubo na gyud magdala og kamatayon. Amahan, tudloy kami nga ikaw mulihok sa among kasing-kasing karong taknaa. Gusto kaming makakatuon, gusto kaming mutubo, dili aron mahimo kaming maayong mga tao atubangan sa tao, apan maayong tao atubangan nimo. It's not for man's pleasing, apan ikaw gayud ang among tumong Ginoo nga among mapahimutan. Tudloy kami karong kabuntagong makakatuon sumala sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen. Akong balik ko na ang tumong sa pagtuki para dili ta mapukan sa yawa, dili ta madaot sa yawa, di ta makadaot og atong isig katawo. So unsaon man ingon ang Biblia, paagi kuno kini sa gitawag nga tinguha. Ang gamiton sa yawa sa pagsud sa atong kinabuhi ang atong kaugalingong tinguha. How we allow the desires to grow in our hearts will be the devil's entry point. So ang pangutana, unsa man di ining gamiton sa yawa nga tinguha? Wala atong balikan ang tinguha, ang unang nihatag ag tinguha kanato igsuon ang Ginoo. He was the one who has given us the desire. Kung atong lantawon sa Biblia, sa dictionary, ang buot pasabot sa tinguha, mao na ang pagkagusto sa butang nga wala nimo o ang pagtinguha nga maanaa unta nimo. Lain pong mga dictionary nagsulti nga ang usa ka tinguha nga ganahan kaayo nimong makuha. Ang ubang diksyonaryo nag-ingon nga ang pagkagusto sa usabutang o ang pagkagusto nga sobra ang tinguha niini. Ang usa pa nga dictionary sa Collins ingon nga mao ni ang gikusgang pagkagusto aron makuha niya ang butang. So kung atong hinahunaon gyud ang tinguha mao ni ang pagkagusto. Okay. By the way, no, kung makita ninyo si Yan, kaangay anak ni Pastor Joy, amo na silang giminyo atong Huwebes sa buntag. So kung makita ninyong nag-akbay-akbay na, naglabing-labing na, angayan lang kay magtiayon na sila. Og tanang magtiayon masulti og unsa naman mo oy. Og tanang magtiayon masulti og man. Murag naa pa may pagpakasala sa taliwa. So ang tinguha, kung imong lantawon sa simpleng diksyonaryo, nagpakita lang sa butang nga gusto nimong makuha, matilawan, ma-experience, mga butang nga wa pa nimo nga o kanaan na nimo pero mas gusto pa nimong daghanon. Sa Biblia, ang ingon sa Pilipos 2:13, Pilipos 2:13, kay ang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyog tinguha. Ang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyog tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. So kung balikan nimo ang Biblia ang nibuhat sa atong pagkatao, nimugna samtang bata pa taog nahimugso nga tao ning kalibutan apil sa iyang pagbuhat nga naatay mga tinguha.
Desires are placed of God, gihatag ni niya, aron ta mahatagan og direksyon sa kinabuhi. Aron ta naay mga kabuuton nga angay natong kabuuton sa atong pagpangalaga dilabihan dinha sa Ginoo. Ang gusto sa Dios nga gibutang niyang tinguha aron kuno ingon pa sa 2:13, aron kuno pag gihatagan ta aning mga tinguha aron kuno sa pagtuman sa iyang kabubuton. So ang iyang mga gihatag nga tinguha, dili ni aron sa pagpakasala, aron kuno pagbuhat sa iyang kabubuton. He was the one who gave us the desire, siya ang naghatag ni ining tinguha sa atong kinabuhi. Ug ang rason nga nung gihatag na niya, aron kuno matuman o ang pagtuman nato ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Kung atong lantawon, wala may sayop sa tinguha. Dili man dautan ang tinguha. Ang Dios manggani ang nihatag niini. So walay problema kung atong isgutan ang tinguha. Ang problema lang kung mulapas na ta sa dili nato tinguhaon. For example, katong usa ka tawo nga nag-ampo og 40 days og 40 nights. Nibalik siya sa simbahan, nakuratan ko na usab ang iyang naong. Unya, akong gipangutana sa Manila ni nahitabo. Ko nga, Brad, musta naman ka, nausab man imong panagway. And I have not seen you for a while. Ingon siya, Pastor, nag-prayer and fasting po ako. Wow, ang ganda. Ilang araw po? Pastor, 40 days and 40 nights. Nasinag yun ko, kay tinuuray yun nga yung pag-ampo, pero nangutan ako, unsa may nag-drive ni mo? Unsa may nagtud nimo nga mag-fasting ka og 40 days and 40 nights nga wala man na sa programa sa simbahan nga giawhag ang tanan, pero naa ginay panginahanglanon nga imong gustong tagbuon. Kuan man gud pastor ba kanang gidam gugyud ko nga maasawa nako ang asawa ni Pastor Samral. Iko sa to Brad, ganahan gyud ko sa iyang asawa. Inko nga kadiyot ang Brad. Ingon sa Biblia, pag minyo ng usa ka tawo, dili na naangay tinguhaon sa lain pang tao. Sa iyang tubag, Philippians 2:13, ang Diyos may naghatag nakog tinguha. Ang Diyos may naghatag nakog tinguha nga ma-inlove. Ingko nga okay man na ang Diyos ni hatag, pero dili ka mulapas sa saktong mga sa Tagalog pa panuntunan o sa atong gitawag nga saktong pangunahuna nga iyahas Ginoo. Gitubag po ko niya, Pastor, samtang buhay may pag-asa. Ha? But pasabot nagampo kang mamatay ang iyang bana. Kay maura man. So na-weirdo gito siya igsuon. But pasabot ako ning gi-share no tungod kay tinuod ang Dios ang nihatag og tinguha, pero dili ni para musupak sa iyang pulong, dili ni para mudaot ta sa isig katao, kundili apan ligunon ang atong pagkatao. So ako siyang giingnan, ako siyang gi-refer ni Pastor Caps. Mamuntoy mo istorya sa mga naing-inin eh. So ako siyang ingnan, Pastor Caps, medyo may problema tayo sa kabila. Kausap na lang po. Pagbalik ni Pastor Caps, naing-ing siya, Brad. Now, nganong nakaingon man sa Pastor Caps? Because he's no longer thinking right. Kung dili nagaling ka saktong munahuna, imo nang i-justify ang mga rason. Ang tanaw sa tanang bersikulo nga iyang mabasa, padung sa iyang gusto. So what he was really trying to do is justify the sinful desires. Ang sayop nga mga tinguha, iyang gihatagan og kusog para iyaning ipabiling nga magpadayon. Now, kadaghanan sa mga tao nagunahuna nga ang tinguha, especially kanang naa sa religious perspective, dili kuno na angay hunahunaon o hatagan og pansin o hatagan og panahon kay makasara kuno ka. Well, not necessarily, because as far as the Lord is concerned, Ginoo may muhatag ka natog tinguha. Ang di lang ganahan sa Ginoo, mulabaw ta, mulapas ta sa gitawag natong mga boundaries of what is acceptable before the Lord and what is not acceptable. Muna ang atong ang tumong sa atong pagtuon, mao nga ligunon ang atong kaugalingon sa atong kasinatian diha gikan sa Ginoo. Kanang mo desire bitaw ka og mutubo, mo desire bitaw kag makakaton ka, maayo man na.
kanang gusto kang dili na mapobre, maayo kay na igsuon aron ka makatabang sa sikataw. Dili na sala nga tinguha. Pero kung gusto kang madato paagi sa pagkawat sa laing negosyo sa laing tao, kana klaro kayo gikan na sa yawa. Pero kung nagtinguha ka aron mo improve ang imong kinabuhi, itarong nimo imong pagpangalagad, itarong nimo imong panarbaho, itarong nimo imong patigayon sa Ginoo na. Pero kung imo nang buhaton paagi sa pagkuha sa negosyo patigayon sa laing tao, sala na naigsoon mo na nga ang desire is not really in question. But when you go beyond the norms of God's word, that's when you entered into sin. Ingon sa Exodus 31 verse 3, timanig sa uno, ang pagbuhat sa ato sa Ginoo patas tatanan, walay labaw sa Ginoo sa ayang pagmugna kanato. Ingon sa Exodus 31 verse 3, gipuno ko siya sa akong gahom ug gihatagag kaalam ug hiyas sa pagpamuhat ug bisan unsa. Ingon ang Biblia nga naghatag ang Ginoo sa usa ka tawo og daghang mga gasa aron mabuhat ang pulong sa Ginoo nga buhaton aning konteksto ang pagbuhat sa templo sa Dios. So naay mga tao gihiyasan sa Ginoo espesyal nga pinasahi nga mga kalihukan aron mabuhat ang kabubuton sa Ginoo. Pero dili na ingon para malahi sila sa laing tao kay atubangan sa Ginoo parehas man tatanan. Pero naatay tahas ang matag usa kanato nga mabuhat nato ang butang nga maayo tungod kay maunay gibutang nga tinguha sa Ginoo. Ang imong pagkagusto nga mabuhat nimo na sa matarong nga butang tungod na kay gibutang na sa Ginoo sa imong kinabuhi. So ang pagtinguha sa mga maayong butang aron ka mo lambo, aron ka mo musanay, aron ka ang imong pagpaningkamot makapahimayas Ginoo gikan sa Dios. So dili sala ang pagunahuna sa paglambo, dili sala ang pagbuhat sa mga butang nga wa nimo mabuhat ug buhaton na nimo para sa imong kalambuan o kahimayaan sa Ginoo. Og ang Ginoo manggaling naghatag og tinguha nga mahimong abilidad anang mga tinguha. Salmo 139:13-14. Salmo 139:13-14. Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas, ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Giday ko ikaw kay angay kang mangkahadlukan, katingalahan o kahibulungan ang tanan mong gibuhat ug nasayod gayud ako niini. Si David nakasabot siya nga ang iyang tanang gibuhat pagkahari, ang tanang iyang abilidad nga nabuhat, pagtukar, pakigbugno, because he was a man of war, is all because the Lord knitted him. Gibuhat sa Ginoo ang mga detalye sa iyang kinabuhi samtang nasamkon pa sa siyang ginikanan. O gipahimangno ni David nga naagyud siya mga planos Ginoo nga ipabuhat kaniya. Again atong ibalik no, ang tinguha gibutang ka na sa Ginoo aron nimo mabuhat ang plano sa Dios sa imong kinabuhi ug epekto ni ana makatabang kag isikataw. So kanang tinguha sa paglambo, kanang tinguha sa gasa, kanang tinguha sa abilidad nga ana kanimo gikan kana sa Dios. Siya ang nihatag ni ana. Karon, kung imong lantawon sa Biblia, dili tatanan parehas og tinguha og atong matawag nga abilidad. Tungod kay ang plano sa Ginoo dili man pare-pareha sa matag usa kanato og nagpakita nga lahi-lahi ta og mabuhat sa usag-usa. Ingon diri sa Galacia 3:28. Galacia 3:28. Busa wala nay kalainan sa mga Hudyo ug mga dili Hudyo, sa mga ulipon ug sa mga gawasnon, sa mga lalaki ug sa mga babayi, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo. Genesis 1:27. Genesis 1:27. Busa gibuhat sa Dios ang tao, ang lalaki ug babayi sama sa iyang dagway. So gipakita niya ang pagpamuhat nga walay mas labaw. Buhat 10:34. Buhat 10:34. Ug si Pedro miingon, karon na ila kuna nga ang Dios walay pinalabi. Nga ang Dios unsa igsuon? Walay pinalabi. Ang Dios walay pinalabi. Pero nga nung pastor na may dato na ay pobre. Tungod kay lahi sila og tumong. Dili na tungod ingon ka mas maba ka, mas maayo sila, apan lahi ang direksyon og tumong sa Ginoo nimo. Now kung imong tan-aw panday ra ka nyang imong agalon mao itag-iya nga tan-aw nimo labaw siya ubos ka, sayop imong paglantaw.
Lahi siyag trabaho, mas dako siyag tulubagon sa Ginoo as far as pagtagbo sa imong panginahanglanon, ug lahi pod imong kabugaton, wala sa iyang kabugaton ng imong kabugaton. Ang imong kabugaton mao ang pagpamuhat sa imong ligdon nga nahibaw-an diha sa Ginoo. And that is why the Lord has created us equal. Equal atubangan niya og walay mas labaw kay lahi-lahi ta og tulubagon. Ug ang pagpamuhat sa Ginoo siguna sa iyang nakita og giplano sa pagmugna pa lamang niya kanato sa atong ginikanan. Roma 10:12. Alang kini sa tanan kay wala man kalainan sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan ug panalanginan ang tanan nga mas musangpit diha kaniya. So kung ang Hudyo gitawag nga pinasahi ug ang dili Hudyo dili pinasahi, atubangan karon sa bagong tugon wala nay kalainan. Atubangan sa Dios ang tanang musampit kaniya iyang paminawon kung sila nakapahimuot diha sa Ginoo. Akong balikan lang no sa tinguha. Kung lahi kag abilidad dili na tungod kay maba ka, kundili ikaw ang gihatagag tahas niya na. For example, sa atong kaigsuonan sa Sirane Trucking, pakurat ko no, giunsan nila pag-park ng dagko kayo 10-wheeler nga truck, nga mura lang nag-park og bisikleta. Nya ang distansya pertirang gamaya. Akong parkingan pertinda ko, magasgas lang gihapon ko. Nya gamay ra akong gidrive. Munang atong masulti nga lahi-lahi ta og gasa, pero dili nagpasabot nga naay labaw naay mas mubo. Labaw og mubo sa tanaw sa tao, pero tubangan sa Ginoo lahi ta og tumong, lahi ta og katagbawan nga mahatag sa isig ka tao. Kay timan ino, ang imong abilidad gasa kana para sa laing tao. The gift that you have received from God is an answer to prayer to their needs. Mao ra gid na ang imong abilidad para makatagbo og tagbaw sa panginahanglanon sa laing tao. Lahi-lahi man tag Panginoon na ay maayo sa makina, na ay maayo sa suga, na ay maayo sa pamanday, na ay maayo sa pamintal. Mao na nga ang atong bisag unsa sila kamayo, kung wala mo pasweldo nila, wag gyapon sila makita. So naay lahing-lahi nga mga tahas ang gihatagan ng Ginoo para ang kalibutan mahimong mabungahon. Buhat 17:26, gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan ug gipapuyo sila tibuok kalibutan. Iya nang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa dapit nga ilang puy-an. Nagpakita kani gid so no sa sinugdanan pa lang nahibaw na ang Ginoo sa tanan. So dili makuratan ang Dios. Karon sa ato mangutanan man ta kung naay namatay nga minahal nato sa Lord, nganong siya man, nganong di man ako silingan, kung magisgutag kamatayon, unaay namatay. So wala pa ta matao, nakita na sa Dios ang sinugdanan ug ang katapusan. Walay makapakurat sa Ginoo. Suka siguro makapakurat, pero sa Dios walay makapakurat. Ing naimong tapad kay baho ang tanan ang Dios. Kay baho sa ang tanan ang Ginoo. Now, ako lang ning gi-emphasize no kay kani magong pagpakasa o nakasa ka, tungod kay sayop ang imong ginahuna. Amot nakadungog na bamuan ang gitawag nga entitlement mentality. Problema kay na sa mga nagpatigayon, sa mga negosyante. Kanang empleyado nga ang unahuna, ako ning katungod, di na mo trabaho kay ang iyang trabaho 8 kutob alas 5 ra. Pag sugod alas 5, mahuman og alas 5, na amay mabuhat o wala, di na niya tubagon. Importante, ni sud siya alas 1, pauli siya alas 5, mao na ang iyang gitrabaho og angay siyang mudawat sa suhol. Kundi siya suhulan, dagan og labor. No, tinuod ang labor na anay role para sa mga ni atong matawag nga ni abuse ngadto sa katawhan. Pero kung kay pao ka nga nahataga ra kag sayop nga hungihong, ayaw na lamang tagda nga mudaot pakaglaing tao tungod lang kay mauni mauna. Balikan po ni mong kaugalingon nganong natakta ka, siguro kay tapulan ka, siguro nagdanghag ka, siguro I don't know what's the reason. Pero kung ato lang tarungon og unahuna, dili man unta ta mubuhat og mga lihok nga makadaot sa isig ka tao. Pero kaning pagdaot sa laing tao, na mong iuban mo ingon nga, taktakon magaling ko nimo, mukha na lang ko nimo, mutabla na lang ko nimo, isarap mo na imong kumpanya.
Well, tinuod ang kumpanya masirado, pero ang tag-iya naaman nila yung pamagi, gihatagan man naghiya sa Ginoo unsaon pagsugod og mga negosyo, kung masirado na mo, abli na naglain. Ikaw lang gyapon na alkanse. Mas may pa, imo na lang amiguhon, tarungon ng imong relasyon sa imong agalon, aron sa kaadlaw, mahimo na kang tag-iya ana. Ingon sa Biblia, ang anak nga dautan dili kakuha sa mana, apan ang tarong nga alagad maoy hatagan sa mana. Ako pa nimo, tarungan na lang imong relasyon sa imong agalon para wata kay bao. Kinsa ba tong nabutang sa Facebook nga nag-alagad siya sa usa ka dato? Kuha ko domestic helper. Nya namatay ang iyang mama ang iyang giabantayan. Ang gipuy-an nga rest house sa iyang gibantayang ginikanan mo'y gihatag nga regalo ngadto sa yaya nga Pilipina. Ako maggunaw nagali lami iyaya. Di ba? Kung inana mangal, pero dili mo na mahitabo kung dili katarong sa imong relasyon. Now, ako lang nag-i-insert, no, para lang atong mabantayan nga, sa pagmugna sa Ginoo sa atong tinguha, dili ni para ingon na ilabaw na ay mubo. Para yan, siguro ta, lahi lang tag trabaho, lahi ta og tulubagon. Mo nang dili ka angay mo lantaw sa mga kagalingon nga mas mubo o mas labaw. Tanaw na gud nimo, lahi kag trabaho, lahi ka og tulubagon sa Ginoo. Lahi kag abilidad, kay ang Dios ang nibuhat ni ana dinha kanimo. Now, ato na pong klarohon, ang imong tinguha, ang imong gihatag nga ligdong nga abilidad alang sa katawhan, para gina sa katawhan. Dili na para ikaw mahimong haod. Whatever giftings you have is not for you to be, a good man in your own sense, but to be a blessing to people. Unang Pedro 4:11. Unang Pedro 4:11, ingon nga maayong pinayalan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios. Kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. So ang rason nga nung gihatagan ta og gasa aron kuno magamit nato sa pamalag kalain-laing mga taas alang sa kaayuhan sa uban. Ug sunod niya na ang mga gasa nagkalain-lain. So ang tumong sa gasa nga gihatag sa Ginoo nga imong gitinguha nga maimo o karon ana-ana alang kuno kana para sa paghatag og kaayuhan sa isig katao. Roma 12:4 ngadto sa 8. Roma 12:4 ngadto sa 8, pero ako lang basahon kutob sa size. Daghag mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa kalawas. Busa angay natong gamiton ng atong nagkalaing-laing katakos sumala sa grasya sa Dios kanato. Sumala sa grasya sa Dios kanato ato kuno ning gamiton ang katakos nga nadawat nato gikan sa Ginoo. So gisgutan na po ng lain-laing katakos. So nagpakita igsuon lang no nga ang tinguha maayo dili dautan. Pero mugawas sa galing ka sa saktong pangunahuna maunay sayo po kasalanan. O kung nibati po ka nganong lahi man ni akong gasa. Like for example, akong anak nag-medtech siya. Ako may iyang giblame nga ako kuno'y nag-push niya nga nag-medtech siya. Pero anyway, panguman sa per semester, ganahan na siyang mag-architect. Nagduha-duha siya sulti na ako unsaon niya pagsulti nga mo ship siya course. Nagunaw na siya sa iyang mga introduction, ang iyang exit, ang iyang paghilak sa taliwa para mabati gyud nako iyang pagbati. Sige po ko gunahuna, teka, kisa may nagsugod aning medtech, pa man ko gahisgot niya. Pero iyang ate, nakahisgot po kay medtech man sad siya. Ako po, pabor kay ang libro sa iyang ate, di na kumupalit. Pasa na lang ba? Ang sinina, pasa na lang po, bisag lahi silag mga sukod. Pero marepera. Maray akong una-una. Pero sa ako, kung sa imong gusto, maon tayo mong kwaon. Pero mao man niyang nakuha nga kagusto atong panahon na. Ako may numduman ko nga nganong end up man ni siya nga medtech ba? Nagunahon na ko. Nakainomdum ko nga nag-ingon siya one time nga iya ko nung gi-research ang tanang iyang gusto dito ko nung nibilong sa mga gamay rag income.
So niusap siya, di na ko aning gamay nga income. Ngadto ko sa dakog income dito, mag-medicine siya. Nya pag medicine niya, nabati niya, lahi man niyang gasa, di man yun ingon nga mangita sa body parts. Kasi nga tunan ng body parts, i-drawing naman lamang niya. So nag-ship siya og architecture. Duula ra no, from ma-relate ra gyud nila, ma-relate la. So ingon nga unsa may imong mga core subjects nga na carry over sa imong kurso. Salamat sa Ginoo halos tanan wa, pero naipipila no kanang mga basic. Pero mao magina siya. So ang buot pasabot lahi siya tinguha, lahi siya tahas, lahi siya gasa. Di na ko pwedeng ipugusay ang pagdoktor o magdoktor o magmedtech tungod kay dili man gina niya gininhawa. Ang iyang gininhawa, hawit og lapis, hawag og ballpen, drawing. Mao ra gud iyang ganahan. Unya makakita siya design, murag mutuyok iyang utok, daghan na siyang una-unaon. And wala ko'y problema mo agree basta klaro lang nga mauna para dili na punta balik na po nga mo balik na lang kog medtech tadi kay lahi man ng architecture. Hinaot dili na po ding nana no. Kani magong tao no makasuway na bitaw og usab, di na mahunong ang pag-usab-usab. For example, nakasuway og balhin og laing simbahan. Di na mahunong magsige na nagbalhin. Nakasuway og panguyab, kasa. Magsige nag-usab og buyab. Mayong buntag. Muna ako mo suggest sa mga mag-uyab-uyab pa, ayaw yun magpanguyab kundi mo minyoon. So panguyab na, kung tanaw ni mo, minyoon nagyug ka. Kung di pa siya kaminyo, ayaw sa uyab ba? Alkansihon ra ka nagpiso-piso. Mayong buntag. Tanaw ni mo, di pa katrabaho, way pangita, wa tanan, niya, nagsigilag hagad og date niya. Ang date kwarta, gikan pas mamagpapa, agway. So on, magminyo mo, papagmama lang gihapon. Ayaw na lang. Mas may na nang makauyab ka, nga naas Ginoo nga, bisag dili siya dato, basta hamugaway. Mayo mo tag. Hamugaway ang panalapian, hamugaway ang iyan. Na komedya na nagsuon, para lang masabta nato ba nga mungadto gyud ta sa tinguhas Ginoo ug dili nato ipugos ang butang nga wala gyud ta gigasahan sa Ginoo kay maunay maghatag og kasamok sa atong unahuna, kasamok sa atong kasing-kasing ug mapugos ka og buhat sa mga butang nga dili nimo gustong pagabuhaton. So pag abot sa tinguha, ang gusto sa yawa, litagon ta. Paagi sa tinguha. Unsaon man niya pagbuhat igsuon. Paspasa sa oras, bago pagaling ko nagsukod. So ang buhaton sa yawa, gamiton sa yawa ang imong tinguha. He will use your desire. He's not going to use any other things. Ang gamiton sa yawa aron ka makasa, ang imo na pong gusto. Wa siya'y gamiton nga di mo gusto. Ang tanang imong gusto, mao iyang litagon, mao iyang gamiton aron ka malitag ngadto sa iyang gusto nga pagpakasala. Ubang mga tao no, mo isugdili ka nga ayaw ng adultery, ayaw ng fornication, mutubag pong ban nga siguro sa imo kay religious man ka, pero tanawa, open your minds. The world is doing it. Everyone is doing it. Wala untay ang imong unahuna close-minded ra ka, conservative ra ka, naawahin na kas panahon, lahi na ang panahon karon, maayo ra ni, okay ra ni. And the justification will never end. Di gyud mahunong ang imong pag-justify aron lang mapadayon ang kasalanan. And why is that? Because the devil understands that you will only do what you like to do. Pero ilang buhaton ang pinaka-extreme ni ana. Iyang gamiton ang imong gusto ngadto sa dapit nga makasa na ka. Unang Timoteo 5:15 gaingon kay ang mga byuda nga mismo misimang na aron sa pagsunod kang Satanas. Okay, basahin niyo ang konteksto no. Ako lang gibasa ang usa ka bersikulo pero ang konteksto ang pagpakasala sa tao. Mo nang gibalik ni Apostol Pablo nga ang tinguha sa usa ka tawo kun dili bantayan mahimo gyud ning pagpakasala at tubangan sa Dios. So kaning mga tao nga ganahan sa mga butang, gamito na siyawa ng mga butanga, pero bantayan lang yun ninyo nga dili mo mulapaw sa angay ninyong mga huna-hunaon. Na ay mga tinguha nga sakto, na ay tinguha nga sakto sa una, karon masayop. Ang gusto nimo amigo-amiga lang, pero karon nalahi naman.
nahimo namang kasalanan sa inyong pagkaamigog amiga. Muna ingon sa Galacia 5:19 no, akong basahon usab ang gisulti diri sa binisaya. Mauni ang pag-ila sa mga mabuhat nga tawhanon nga kinaiya. Asaon nato pagkita nga ang tingwa nahimong sala. Well, kung makita ko nimo nga naanay pakighilawas sa dili niya asawa o bana, hugaw o hilas nga mga buhat, sa in English, fornication, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos, idolatry, o sa pagpamarang, sorcery, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbiningkilay, kasina, kapungot. Now, ako lang klaro nino, kaning pagbingkil, ang kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, ang focus ani tanan imong kaugalingon. Nganong ganahan man kag makigbingkil, nganong ganahan magyug kag war freak ka. Ngaingon man ang Ginoo, blessed are the peacemaker. Panalanginan ang nagtingwa sa kalinaw. Pero nganong ganahan mo yung nga naning kamot na kalitong usa nga magmalinawon mo, muarti pag yung ka, imo pag yung baslan ng mga negatibong mga butang. Naning kamot na galing nga matarong, imo yung iduot ang mga gusto namong inimong iduot. Nagpakita ka na nga ang tingwa sa imong kasing-kasing na usab na sayawa. That means the normal desire that you used to have has now been corrupted, and now you are receiving the exact opposite of that desire. And the devil has caused you to act that way. Remember, no? Unsa may paagi sayawa nga malitag ta? Offense. Diba? Offense o kahadlok. Kaning offense o pagkasilo, dadun yung kas pagpakasa. Di igina na to tuyok-tuyokon. Masilo na galing kag si katao, mabana, maasawa, maamigo, maamiga, ma-close friend pa na nimo. When you get into the offense road, you are going to follow the emotion of the devil from here on. Munang naay kasilag, ang term din nga gigamit, naay pagdinumtanay, naay panagbingkil, naay kasina, kapungot, kahakog. All of that has got to do with the personal desire. Nagsugod sa smaayo, nalitagan sa yawa og offense na lain, nagsugod na og panagbiningkilay. Igsuon, kung naay naning kamot sa paghiusa og pangayog pasaylo, kung naay naning kamot nga masetol, ayaw na ninyo padak-a. Ingna imong tapad. Amen? Wa naman ni tingog. Ging nana man noon. Nana. But pasabot, ang imong desire ang nalitag sa yawa. The enemy has now corrupted what was pure before, and now imong entertain. Now, nganong ingnana man pastor nga di man ko ganahan pero mas ganahan man kung lalison gyud siya, sige. Yawa. Yawa. Ug yawa. Ano ina naman? Yawa. Naning kamot kog settle protein, magsuko mangyud ko pastor. Yawa. Nangayo naman siya pasaylo, pero tigid na ako siya mapasaylo. Yawa. Unless we realize it's our mind following the devil is causing us to be separated from each other. Kung sa may gigamit sa yawa, emosyon. Sakit kayo, pastor. Nya? Ha? O, muna. Bantayan nato nga dili ta kuptan sa yawa. Naanagaling pa ning kamot sa panagiusa, ayaw na ninyo sumpayi nga magka-kubidlay mo. Maayong buntag. Naanay mga peace offering nga gibuhat, naanay ayaw. Igsuon, yawa. Ayaw pasagdi ang imong desire, makuptan sa usahay lami bitaw isulti sa tao nga di na maminaw. Yawa. Pahawa. Ay, tawag kayawa. Kaya basig magwal na noon na siya. Makita niya kinsa siya. So the devil intended to capture your desire and put an extreme
offense on it so that you would not move out of the offense. Silo ra ginaigsoon. Silo, unsay sulti sa Biblia? Gisandan ko ni Sandre og iyang usa ka learning sa mga wali diri ingon Sister Sandre na kuha ginako tong verse pastor ingon ka nga it is to His glory to overlook an offense. Naa ang kahimayaan ngadto sa tao nga kaybaw unsaon pagtabon sa kasiluan sa mga tao. And you know, it's a good thing. You overcome an offense, you win over. Pero magpadaka sa silo, inanaro yung kasigi, why you ngadto ta sa kahilom, sa kapahayahay o tarong nga panaghigalaay sa ngalan ni Jesus. Okay? So, unsay atong buhaton? Napakuya 1 minute and na. Okay. Number 1, ato lang ng paspason. Kay kuha na ko soras, I want to finish this para lahi akong kuanog next week. How do we respond? Be decisive. Kung kabalo ka, nga murag wa jud ka natarong sa imong pagbati, nayawaan na gid mong pagbati, kay bawgyud ka nga wa ka na kay peace, then klaruha lang, ikaw na gyud ang mobuhat og desisyon, ayaw na ipadayon. Period. Stop it. Inay mong tapad, ihunong na. Yung man na seto lang kung kasing-kasing. At tukas dagat, isyagit, imong tanang gustong isyagit. Mayong buntag. Kung wala kay tingog, o uli. Naunsa ka, nag-concert. At least, wala kay gibati. Nganong inanaon man, Pastor, kaingon ang Biblia, the thief comes to steal, to kill, and to... So, kanang panagbingkil, kanang jealousy, hostility, faction, tanana, offense sa gina siya. So, ayaw na nato entertainon. Now, let me just read to you a passage in the scripture sa Mateo 18:8-9. Usugdan na ako sa 8. Kung ang imong kamot o ang imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla! Akong balikon. Kung ang imong kamot o imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay. Mas maay pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon o sa langit nga usaray kamot, usaray tiil kaysa kumpleto kag kamot tiil apan itambog ka sa kalayo sa walay pagkapalong. Ug kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita! Lugita kinig ilabay, mas maayo pang mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata kaysa kumpleto kag matag itambog ka sa kalayo sa impierno. The word is very harsh. You know, gouge your eyes. Lugita imong mata, putla imong tiil kung kana ang nagpada sa imong pagpakasala. But lamang pasabot sa Ginoo igsoon, dili na literal no, but pasabot ana imong putlon ang unsa may nagdani mo sa pagpakasala. Putlon na ginani mo. Di na ka mo tuyok-tuyok pag lamurason nagi ka. Kung naning kamot ng mahayog pasaylo, gusto kang malinawon yung pagpuyo, ayaw nagbalik. Mo na ingon ng Bible, love keeps no record of. Mubalik na gali ka, inanagyog ka. Oy, nayawaan. Ug tanang nayawaan, musulti og. Ako'y muna, amen. So, let's put a stop to the twist of the devil in our hearts. Ang tumong anino, dili pagdaot. Again, akong balikan ng tumong, dili ni para pagkondenar, dili ni pagduot sa usig katao. Aron ni kita makakaton. Ang focus, atensyon sa atong pagtuki, atong kaugalingon. Dili laing tao. Ayaw ina, tanawa, sa ibig ka. Yung ingon man tanga, kanarabang mutudlo ka ana, niya na ay tulo mo balik ni mo. Mas grabe. Ikaw gina. Pero wag mo balik. Sayop gyud ang pamaagi. Ato nang itarong sa ngalan ni Jesus. Ug tanan gipanalanginan sa Dios musulti og. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo. Praise God. We thank you Lord for your goodness. Amen. Karon ba ang dedication 9:30? Sa 9:30 para karong adlaw. Salamat. Ha? 9:30 ang kaon. Okay, salamat sa Diyos. Pastor Shoni, atong pakpakan ang bagong dagway ni Pastor Shoni.
Una na akong kita niya no, nga naginana iyang naong si Mama Sani, ang iyang mama ako nakita. Pareho yun sila dagway. Anak yun siya siyang mama. Microphone. Pareho. Pareho yun siyang mama, nakalimot na. Oh, hallelujah. Praise God. Tawa ko na, wako kamas, pero naka-shield ko. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong. Amen. Unsay sinugdanan sa mga kasalanan? Sayop ba ang desire? Kinsay naghatag og desire? Ang Ginoo to do His will. Unsa may sayop? Kung sobra, wala sa boundary o wala sa dili uyon sa gisulti sa Ginoo. Praise God. 100% good mo mga estudyante. O katong mga estudyante nga online, okay, kay karon Zoom naman ang mga classes. So nasa mga estudyante nga online, I hope nga 100% pud mo sa akong mga pangutana ganiha. Salamat sa Ginoo. If there's anyone kung adunay karon pa lang nakatan-aw sa atong online service, wala pa kakadawat sa Ginoo, mao kinay higayon nga dawaton nimong Ginoo. Sunod sa akong pag-ampo, ug gusto nako ang tanan mo sunod sa akong pag-ampo. Ginoong Dios, iduol ako kanimo mangayo og kapasayloan sa akong mga kasalanan. Bituwa ko nga si Jesus naghatag sa iyang kinabuhi alang kanako. Pasaylo ako Ginoo. Akong abrihan, ang akong kasing-kasing, ug akong giimbitahan si Ginoong Jesus nga mosulod ug mahimong akong personal nga manluluwas. Himo ako nga imong disipulo. Kaya akong giampo sa ngalan ni Jesus. Okay? Atong pakpakan ng atong Ginoong Diyos. Nagingon ang Biblia sa mga bisan usa ang mudawat sa atong Ginoong Diyos adunay kalipay, adunay party dito sa langit. Kung mao ka na nagdawat ni sunod ka sa akong pag-ampo, connect with us, taga-itag message, give us a message and be connected sa D-group. Amen. Dili na to kalimtan ang atong mga Zoom fellowships, pero ayon gyapon ta. Pero Zoom ra gyapon ang atong mga fellowships during the week. Aduna kitay real men. Karong Thursday, mga magtiayon, you're invited sa Zoom fellowship. Ang matong real men, dadaan inyong mga asawa, iubanain inyong mga asawa sa atong Zoom fellowship. And then Friday, young people, unya, ang atong training. Medyo murag alanganin na tong oras sa training kaya ato mang gi-move into 8:30. Unya murag wala ang mga young people mo attend magkaon pa tawag pa ni hapon. So I think we're going to change our schedule sa atong training. Suggestion ni Pastora Raquel is Tuesday night. Pero I don't know how feasible that one is kanaman sa may mga D-group. But we will just make announcement to you kanusagod ang maayo nato sa atong discipleship training. And then ang atong Saturday, alas 6 sa buntag, mao ang atong prayer meeting. Amen? Okay, let's all stand up and let me declare God's blessings to you. Lift up your hands towards heaven. Father, salamat sa imong mga katawhan. Lord, imo kaming gitudluan. Lord, para dili kami mabitik sa kasalanan. Imo nang gitangtang ang kasalanan sa among kinabuhi o ang righteousness ni Jesus Christ ana sa imong mga katawhan. Baga kinabuhi kami nga matarong o God tungod ang imong balang espiritu ana kanamo. Lord, ang imong mga katawhan gipanalanginan na nimo. Sa ilang pagpanarbaho, salamat ng imong kalampusan. Imong idihog diha kanila Ginoong Dios. Sa ilang trabaho, sa ilang pagnegosyo, unsa man ang project ilang buhaton nga kini magmalampuson.
kanunay nga magmalampuson ang imong mga katawhan, ang imong pabor magauban kanila Ginoo, ang ilang tanang mga panginahanglanon ikaw magatagbo sobra-sobra pa para sila makapanalangin sa uban. Gamito nimo sila nga testimonyo sa imong pagkamaayo. Lord, salamat. Your people are blessed sa ilang pagtulog, sa ilang pagbangon, sa ilang paglakaw, sa ilang pagbuhat sa mga buluhaton. They have been blessed. No weapon formed against your people shall prosper. Gamita sila nga mahimong magsangyaw sa maayong balita. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus ug ang tanan moingon og amen. Okay? You are a believer, and every believer is a disciple, and every disciple is a disciple maker. God bless you all. Invite others. Please apply ra gyapon nato ang social distancing as you go out. One way lang ta mga kaigsuunan para dili magtapok. We love you. We love all of you. We want all of you to be protected. So mag-practice ra gyapon ta sa safety precautions, safety measures.